si Mayet, ginaingon, ayaw luibi ang tao nga matuod nga nagmahalog na higugman nimo. Aron dili ka may sama nako nga igo na lang sa paghilak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa? Imong gisugot si Berto? Unsa man nahibaw ini si Eddie? Mag-away na pud mo. Ako manggiingnan si Berto nga di lang gid magpasakop ni Eddie. Ako pa ikaw no, magpili ka na lagkin sana nilang duha ang tunayon yun nimo. Unya, imo na lang pagkaslan, aron mapundo ka na uy. Ni, nga nagud taon do pa ko'y plano nga magbinyo no. Pero kung magbinyo man gyud kani ko, aw si Eddie gyud ang akong pakaslan uy. Ay tampara gud ay gud. Klarohon tanibi. Unsa man? Kuang ka sa kalipay ni Eddie kung mag-sex mo? Kamay ng iya ha? Ha? Kay magsige pa man gyapon kag sugot og laing laki gud. Dili man gamay ang kang Eddie gud. Dako og taas ang iya. Ang ako gusto lang kong mutilaw og laing laki. Pero sa gikaingon ko na, kung magminyo man gyud ko, si Eddie akong pakaslan no. Ay Mayet, tambag ko lang ha. Pag binuot to no, uy, aron dili ka magmahay sa maabot ng mga adlaw, nga wala gyud unya laki nga muunong nimo. Dili na. Len, Mao kanya Berto. mau ba? Ay nalang kog tubayan nas Mayet. Uy, nibaw ba gyud ko ha nga wa kay gusto niya. Ang imo ra gyud no, igo ra gyud kang mutilaw niya. Ay, sasay ka bala ka na. Kuman kong katilaw si mong amiga, no? Likayan ko na siya. Iyan naman kong kisugot. Ako na siya likayan. Tawan na no. Palagi. Kamog yung mga laki no. Mao bito nang hangtod ron wa gyud ko manguyab og usab kay human ko giluiban sa kong uyab, tagam na ko Pulos mo mga salbahis. Murag si Eddie nga uyab ni Mayet ra gyud buutan sa tan-aw nako. Bida sa ng istorya hay noon ako. Sultihan di kalina. Sukton ko ni May. Anadi ko binutan ni mo ba? Unsa? Wala Ay, simba ko magbudbud pa lang kag imo da Berto. Uy. Mas may pa. Si Eddie pala akong uyab. Buutan unta na siya. Mao gyud na siya akong gusto unta. Di ko nimo uy. Nagsabot naman taday nga magdita ugma. Anong kalit magabalibad ron? Namang ko importanteng lakaw ugma dong. Sorry. Pwede sunod adlaw na lang ta? Excited na unta kong magdita ugma. Sunod adlaw ra ba? Mag-duty na ko ana. Basta kay di ko kalugar ugma ha. Kung dili pud ka kalugar sunod adlaw, sa laing higayon na lang sad ka ng bakante ka. Sige. Matawag lang niya ko nimo day kung mabakante ko. Hindi anong tawag mo Agwanta lang so good. Basta kay love na kaayo ka ha. Sige day. Bye-bye. Bye na. I love you sa day. Kami ang mag-date ni Berto ugma. Testingan ko ni si Berto. Kay ang naong barako kaayo. Doon yung kusbahin lang nila. Suod din siya nagigala ni Mayet. Naibawagin niya siya kung asang lakaw ni Mayet ugma. Murod laing giging kumpa sa kutog handa. O ka ni balik o pabadlong bayhana da. Basinog. Manghinaot lang ko nga nasayot lang ko sa pagkatahap. Manghinaot lang ko. Ha? Kuan Suod mo mong higala. Sige na, sulti ko. Nakasiguro magigubang nga nasayod ka gyud kung unsa ang iyang mga lakaw. Asa man gyud siya ugma daily na ha? May lain na sa siyang uyab no. Ugma ay ikadit ugma, ha? kining daoy. So na ko siya nga hikala pero naluoy naman kay ko nimo Eddie uy. Kay kadaghan naman ko na siya magdubli og uyab nga imong nasakpan nya imo ra pong gipasaylo. Diretsuhan lang ko sa pagtubag daily na. May uyab na sa siya no. Iyan na sa kong gibudihan, mo ba? Ha? Eddie. Oh. May lain na sab siyang uyab. O mo'y iyang ikadate ugma. Manood ko no sila og motel. Daan pagi ko. Ibalik na sa ding iyang pagbinuang da. Gihagit gid ko niya.
Gusto gid siya nga magkabuwag mi dayon. Eddie, Mahal man takay na ko siya, Lina. Apan nga nung iya mong gingon ini. nga nagsama kita, Eddie. Gibuthian og uyab. Oh? Pero ako, dihang nasakpan akong uyab nga may laing babay, gibuwagan ako, uy. Bahala siya, uy. Nakuha na ko niyas makadaghan. Wa ko'y labot, eh. Kanino tunta ni mo Kung sama pa ni mo kabuutan si Mayit, malipayon nunto kay Kurun. Ako sa Eddie, kung sama pa lang nimo kabuutan ng akong uyab, no? Malipayon sa bunta ko ron. Dili unta na ako siya buwagan. O, nangandoy jit ko. Nga kung makauyab ko balik, kanang sama nimo kabuutan. Unya, anda mo dawat nga dili na ko putli. Oh, Lina. Kana, mas mayong gilikayan mo na siya. Milimod pa siya na ako sa sinugdanan. Apan ako, sa dihang ako na siyang gibuwagan, diha na may kumpisal. Nga may uyab ko na siyang lain. Apan wa ko na siya gusto sa mga laki. Ako gyud ko na iyang gigugma. Pero gijirjir na siya sa maong lalaki. Mao. Wa na ayaw na ba yan, ha? Kung mauna imong masawa ro, mga bit gina. Mangita naglang laki. Sa laktod, dili matagbaw ng mayit o sa lalaki. Mao gyud. Gusto ka pa? Musa minta sa'yo pa. Likayan ko na siya. Ug kana si Lina. Si Lina nga iyang amiga. Nagplano ko nga siya ang akong panguyaban. O kana! Kanas di na. Okay ko nga siya imong mauyab o maasawa ba noon. Kay buutan na siya dong. Pero, biktima ra po na sa gugma. Sa laktod, di na siya virgin. Ay, okay rin ako na di na virgin, oy. Total, di man sa hinlaki. Mauna. Usa ka laki ray, miagi niya. Hala, sige. Panguyabin na sila na. O kung sugton ka niya, pakas nila yun. Pero Eddie, di na ba ako putli? Nasultihan naman ta ka, ana, di pa? Oh, bisultian ako niyo. Pero okay rin ako, noy. Ang importante, nga dili ka daghan og naong. Kung sugton ko nimo, mamay dayon ko nimo, pakaslan ta rin ka. Tinuod? Sige, gisugutan na ka. Uyab na ta. Gisugutan na ka, Eddie. Salamat. Dagang salamat, Daylina. Karong Domingo, ha. Mag-date, ha. Manoroy ta, Daylina. Oh, Eddie. Mukuyog ko na mo bisag asa pa ka. Paingon. Dad ako bisag asa. Eddie, uy. Manood kita ning motel. Uday, total, mamayanam ko nimo sunod semana. Hagyo ang ning ako, ha. Unahon lang natong ana-ana ba. Basta ba yun, ha? Kay bawa na pa ka nga. Di na ako virgin, ha? Uri kilala na, okay ra. Sige na, mag-check-in na ta sa motel, ha. Tana, Daylina. Lina, kanintot ni mo. Nakoy boobs ni mo nundot kayo. Nakoy ubos-bugdo kayo. Day. Di na na-cute, ha? O, lagi, di na ni virgin, pero cute mong gyapon. Di na gani. Aroy ka lami. Lami, ahag ka na rin. Hindi na gipagwan ta rin. Maghubo na ko. Hubo na tang duha. Kainit sa gawas ni. Eddie, imo na tanan? Oo, ako ni. Ano, grabe, mura mag-i-apil mo daan sa imo ang tatay. Unsa? Tambo kayo yung taas pa, cute. Oo. Pagunita ko sa wifi. Ano yan? Mahakot pa. Okay ni. Oh. Ano? Ay, wow. Ngano na paana pa man og laing laki si Mayet ay nga ko makain iyo. Kalami, alami. Ay, kalami ka na rin. Sige pa. Ay, Maayon na kamusing alumbay po pa na yun. Dong, Kini sa ganang ginawa ni. kumutilawan ni. Ay, ayaw na. Dalion ta ni. Gini kilam ni, gini. Oo, niya na lang. Pwede naman ta maripansin ka. Oh, man, Ang gusto ko matilawan ni. Sige na pa. Kina. Pusing na ka.
Agay. Agay. Agay na atingan ani. Ayaw ka atras, day. Ayaw ka atras. Ayaw ka atras. Ayaw. Dili mo pa man agay. Ayaw ka atras lagi. Ihandos na, ihandos na lagi atras. Kukit siya. Ay, lami, Lina. Maluoy ka dong, Eddie. Please, kita ang magpakasal. Buwagi si Lina. Magbinuutan ako. Basta kita ang magpakasal dong. Karun pa? Di ka subo ko, mayit. Imo lang giusikan ang dako na kong gugma ni mo. Oh. Dawaton na lang na to. Nga dili kita ang magkadayon. Og si Lina ang akong gigugma. Eddie. Og sa sunod buwan, mao na nga among kasal. Busa, ikalimti na lang ko, ha? Kay ikaw, ako na kang gilimtan eh. Gikalimtan ta na ka. Nabalhin na nga to ni Lina ang akong gugma og pagmahal. Eddie. Wa na gid makigbalik nako si Eddie. Ang suot kong higalag yun ang iyang giuyab o gipakaslan. Dihang gikasal na sila, igo na lang ko nagpatuo sa akong mga luha. Og diha pa nako batia nga mahal ko gid ay kaayo si Eddie, apan uwahin na ang tanan. Kay di naman mahitabo nga maangkon ko pa pagbalik ang iyang gugma og pagmahal. Uwahin na gid ang tanan. Huwag naman kasama ang kaagi ni Mayet. Dinining tulmanon. What's the style? Uwahin na ang tanan is style.